Ang mga sala sa kalibutan. Hunyo 12. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan, siya napangos tungod sa atong mga kasalanan, ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Isaias kapitulo 53 bersikulo 5. Ang uban adunay limitado nga mga pananaw sa pag-ula ni Kristo. Naghunahuna sila nga si Kristo nag-antos lamang og gamay nga bahin sa silot sa balaod sa Dios. Sila nagdahom nga samtang ang kasuko sa Dios gibati sa iyang minahal nga anak, anaa kaniya pinaagi sa tanan niyang masakit nga mga pag-antos ang ebidensya sa gugma ug pagdawat sa iyang amahan. Nga ang mga ganghaan sa lubnganan sa iyang atubangan nadanagan sa masanag nga paglaom, ug nga siya adunay nagapadayon nga ebidensya sa iyang umalabot nga himaya. Kini usa ka dakong sayop. Ang hilabihang kasakit ni Kristo mao ang pagbati sa kasuko sa iyang amahan. Ang iyang kasakit sa panghunahuna tungod niini hilabihan ka grabe nga ang tawo mahimo nga adunay gamay nga konsepto niini. Alang sa kadaghanan, ang istorya sa pagpaubos ug sakripisyo sa atong balaanong Ginoo dili makapukaw sa mas lawom nga interes kaysa kasaysayan sa kamatayon sa mga martir ni Jesus. Daghan ang nag-antos sa kamatayon pinaagi sa hinay nga pagsakit. Ang uban nag-antos sa kamatayon pinaagi sa paglansang sa Dios. Sa unsa ang kamatayon sa minahal nga anak sa Dios lahi niini. Kung ang mga pag-antos ni Kristo naglangkob sa pisikal nga kasakit lamang, na nang iyang kamatayon dili labaw kasakit kaysa sa pipila sa mga martir. Apan ang kasakit sa lawas mo'y gamay lamang nga bahin sa kasakit sa minahal nga anak sa Dios. Ang mga sala sa kalibutan anaa sa ibabaw niya. Ang pagbati usab sa kasuko sa iyang amahan samtang nag-antos siya sa silot sa kasuguan nga nalapas. Kini mao ang nagdugmok sa iyang balaan nga kalag. Ang panagbulag nga gihimo sa sala tali sa Dios ug sa tawo, hingpit nga naamguhan ug gibati pag-ayo sa inosente, nag-antos nga tawo sa Kalbaryo. Siya gidaog-daog sa mga gahom sa kangitngit, wala siya usa ka silaw sa kahayag nga modan-ag sa umaabot. Niining makalilisa nga takna sa kangitngit, ang nawong sa iyang amahan gitaguan. Mga legion sa daotang mga manulunda ang naglibot kaniya. Ang mga kasalanan sa kalibutan diha kaniya, nga ang mga pulong natangtang gikan sa iyang mga ngabil. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kunitandi sa buluhaton sa kinabuhing walay katapusan, ang matag usa na unlod ngadto sa pagkawalay bili.